ato lang nato nang giklaro aron ang mga hunahuna sa mga tao o ilang mga prinsipyo maghinay-hinay na og kausab sama sa sakramento sa bunyag, kumpirma, mga confession o pagpangumpisal, kasal, kana nga mga sakramento wala na sa giingon nga gibligya sa simbahan. Aduna kabayo mga pangutana sa atong pagtuong Katoliko. Ayaw kabalaka ka ikaw tubagon sa litra or litra. Welcome sa programang Pagtuki sa Kamatuoran. Hello guys, maayong gabi. Welcome sa akong YouTube channel, GMV Collections. O welcome usab sa atong programa nga Pagtuki sa Kamatuoran. O karon atong topic kabahin kini sa paghalad o pag-offer. This is a part 2 sa maong topic. Kay daghan pa kaayo ang dili o wala makasabot sa mga pamaagi ni anang sa simbahan ng mga halad, offer. So ang uban, ang ilahang nabutang silang nahuna is negosyo kuno. Okay? So karon mga to ang topic, ang halad. Okay, sa dili pa nato ipadayon, ato usang basahon ang nasulat sa Biblia. Unang Korinto, Kapitulo 16, versikulo 1. Karon mahatungod sa amo alang sa mga balaan, ingon sa gisugo ko sa mga iglesia sa Galacia, buhaton usab nini. Okay, so nadungog ninyo guys ang maong teksto o bersikulo nga nahasulat sa balaang kasulatan Biblia. So klaro kayo. So sa giingon sa maong teksto, mahatungod sa amot alang sa mga balaan. So dili di ay na siya negosyo. So ang mga alamutan, ang mga bayranan o di man matawag bayranan, alamutan sa simbahan, so dili nato na isipon nga nagnegosyo ang simbahan. Isipon nato nga biblikal ang paghatag og halad. Or tungod kay kita makasasala, itawag na siya og halad alang sa sala. So dili siya negosyo. Klaro kayo, dili kini pulong nga nagikan sa akong baba, kundi nagikan kana sa balaan nga kasulatan. So ato lang nato nang giklaro aron ang mga hunahuna sa mga tao o ilang mga prinsipyo maghinay-hinay na og kausab. Okay, so karon ato na pong ipadayon ug ato na pong paminawon or pamation ang nahasulat na pud sa Biblia. Atong pamation ang teksto nga mao ang Marcos Kapitulo 12 versikulo 42 ngadto sa 44. Ug may niabot nga usa ka kabus nga babayeng bali, ug mihulog og duha ka lipta nga mao ang usa ka kwadrante, ug iyang gitawag kaniya ang mga tinun-an
ug miingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, kining kabus nga babaeng balo nihulog og labaw pa niadtong tanan nga na naghulog sa kanudlanan. Kay silang tanan naghulog sa kapin sa ilang kahimtang, apan kini sa iyang kawadon mihulog sa tanang diha kaniya hangtod gani ang iyang panginabuhi. Okay, so nadungog ninyo guys ang maong mga talata o bersikulo. Naghisgot kini og nagmention kini sa usa ka babae nga balo nga mihalad. Og ato kaning gihisgutan ang paghalad, gitawag ni siya og kagiingon sa Biblia nga ang 10% dili para nimo kundi para sa Dios ang 10% sa imong abot. Og ang usa ka dato ni halad og dako nga salapi o dako nga value wala gani kahimot isa Dios. Mas gikahimutan pa ang halad sa usa ka kabus nga babaeng balo, pero sinintabos lang. Pero kung ato na siyang iliteral, matingala ta nga kato hinuong gamay mo'y gidawat, ang dako wala gidawat. Ngano man tungod kay naanay gitawag og percentage. So ang pulong porsyento o percentage sa English, kung ato kanang hubaron sa lalom nga Binisaya, itawag na siya og kinatibuk-an. Kinatibuk-an, meaning kinatibuk-an sa imuhang kabtangan. Okay? So ang balo, ang babaeng balo, kabus nga babaeng balo, ni halad siya, ni offer siya og sintabos lang. Gamay kayo. Pero tungod giingon sa Biblia ang kinatibuk-an. Ngani naapil pa ang iyahang panginabuhi. So kato kay maura gyud ang iyahang kwarta, wala nang gilain, gidawat sa Dios tungod kay mao kadto iyang kinatibuk-an. Maghisgot tag 10% mas lapaw pa gani kay kinatibuk-an man. So kato dili to 10%. Usa ka gatos ka porsyento, 100% mao to nga gidawat sa Dios. So okay? So nasabtan ninyo, o karon ato na pong basahon ang lain na pud nga talata. Atong basahon ang ikaduhang hari, kapitulo 12, bersikulo 16. Ang salapi alang sa mga halad tungod sa paglapas, ug ang salapi alang sa mga halad tungod sa sala. Wala pagdad-a ngadto sa balay ni Yahweh, kadto iya sa saserdote. Okay, so nadungog ninyo guys ang maong bersikulo o teksto. So klaro kaayo nga ang atong mga halad para sa sala o halad sa simbahan, so wala na nakaspecific nga dadon sa balay sa Dios, kundili iya sa or kadto sa saserdote o pare. So saserdote mao kana ang Spanish term nga pare. Okay? Og para sa mga paghandom sa mga patay o paghalad isip paghandom sa mga dugay ng namatay. Mabasa ba sa Biblia? Mao kana ang mga pangutana sa uban. Mabasa kayo. O karon kana atong basahon ang Second Maccabees chapter 12 verse 43 to 45. And making a gathering, he sent 12,000 drams of silver to Jerusalem for sacrifice,
to be offered for the sins of the dead, thinking well and religiously concerning the resurrection. For if he had not hoped that they that were slain should rise again, it would have seemed superfluous and vain to pray for the dead. And because he considered that they who had fallen asleep with godliness had great grace laid up for them. So, nindot kayo guys. Ang atong mga paghalad ug mga halad ug mga pagampo alang sa simbahan ug sa atong paghandom sa atong mga kaigsuonan nga dugay na kaayong nangamatay. Dako kayo og ikatabang usa ka paagi nga makapaubos sa ilang mga kasalanan sa buhi pa sila sa kalibutan. So dako kayo og tsansa nga mapasaylo sila sa ilang mga sala. So klaro kaayo nga kini nga nahisulat sa Old Testament pa ni siya. Busa wala pa si Kristo niini. Busa ang tradisyon di ay nga mao ang Halloween, kalag-kalag, dugay na kay na nga panahon. Wala pa si Kristo ni ana. Old Testament pa. Dugay na kay na nga panahon kanang gitawag og kalag-kalag. So kana siya biblical. So moingon bitaw sila nga ang kalag-kalag Halloween wala mabasa sa Biblia. Dili nato literal pagsabot nga litra por litra nga mabasa. Dili gihimuan siya og pangalan pero anaa mabasa siya sa Biblia. Okay, so ang mga sakramento di ay sa simbahan nga gisunod sama sa sakramento sa bunyag, kumpirma, mga confession o pagpangumpisal, kasal, kana nga mga sakramento wala na sa giingon nga gibligya sa simbahan. Ang tao mudawat sa sakramento sama sa bunyag. Na siya mga naay hatagan or dili na siya matawag bayad, dili man sa bayad kundi offer gihapon na siya. Kay ang dili ni pagdaot sa uban namang uban nga makasulod na yung taon og simbahan panahon kung magpabunyag. So kana siya nga paagi mao nay panahon nga makahatag siya og halad. Okay, so dinhi na lang kukutob. Salamat sa inyohang kanunay pagsunod sa akong YouTube channel. Og ayaw kalimot sa pag-subscribe, like, and comment. I am not worthy to be called Catholic if I cannot defend my faith